usual, pang-good vibes gihapon ni. And also, pang-katuwaan lang po ito. So, I hope you guys will enjoy this video. So, first of all, kauban din ako ang mga cousins diri nga sila Ate Daniel ug si Gail. So, without further ado, ato nang sugdan. Mga dili jud kalimod nga kitang mga Pinoy. Hilig jud og musika. I mean, dili lang mga Pinoy, di ba? Apil na sa tanang tao sa planeta. Dili rason ang dili ka nindot og tingo para di ka maginahan sa music. Mga meg, dili tanan music lover mga laysyo nagtingog. So ayaw mo kaulaw og kanta. Sila dapat ulaw sa imuha. So for today's video, ipakita na mo ang different types of mangantahay og karaoke. Number 1, ang mangilog og mic. Syempre guys, dili jud na ikalimod nga naa jud mga imun-anak nga mangantahay. Parihaan eh. Mura de she, mura de sa pagardua jaya kaji. Abi ugod chala. Pangitan ka mo ha? Di mo sa kakil ba mo basa sa lyrics? Nay kapatay mo kang tingog. Ay pabuot di ako magbuwang. How you like that? You could like that. Da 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 da. How you like that? Barabim barabum bum bum. How you like that? Da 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 da. O diba? Ikay gahago og reserve sa kanta pero lahi ang mong kanta. Gigil mo ako eh. Number 2, ang musapaw sa kanta. Ang tingog mas kusog pa sa mic. Parehaning. Let it go, let it go. Then hold back anymore. Let it go, let it go. Nakatulog kag mic, day? O ikaw na lang ang radra, maikog man sa ginong amplifier. Suko na kay kana. Let it go, let it go. Can hold back Number 3, ang with feelings mo kanta. Pinapiyong-piyong pa. Mura jug sleeping diva. Kakayanin kay mawala. Kanya ipaubaya. Ang inalambang tatanggapin. O kinalambang palalayain. Kakayanin kaya. Natog ka, girl. Number 4, ang crying diva. So, parehas pa rin sa number 3 nga with the feelings mo kanta. Pero this time, kay naghilak na jud siya. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadaraman mula noon hanggang ngayon. Ikaw at ako. Pag-move on na, girl! Number 5, ang feeling nag-concert. Ego na siyang
watching. If you like this video, please click the thumbs up. And also, please subscribe sa mga wala pa nakasubscribe. And click the notification bell para updated mo sa akong mga latest vlog.